Ang pagsulod sa langit nagkinahanglan og pagtuo. Lingiha imong tupad, ingna makasud na ka kag langit. Na makasud na. O naa kay pagtuo, makasulod gyud. Kay wa tay pagtuo, wa man gyud makasud kay mao man ay first requirements Ginoo. Mao na gihulagway ni Kristo unsa maning pagtuo nga makapaabli gyud sa kasing-kasing sa Ginoo aron ihatag niya ang atong pangayoon. Mao ni ang pagtuo sa centurion, kaning Roman official. Dili man ni siya kani ganing sakop sa mga Hudiyo, gani sila mao'y gikalagutan sa mga Hudiyo nya. Si Kristo usa ka Hudiyo, pero ang Romanhon nga opisyal, ang centurion, nagpakiluoy kaniya og prueba sa iyang pagpaubos og sa iyang pagtuo, niingon siya, "Dili ko angayan mopasaka nimo sa akong balay." Kana bang pag-angkon sa kamatuoran? Di man siya Hudiyo, so dili siya angayan nga mopasaka sa iyang balay kay ang mga Hudiyo sa una kusog kay na sila anang gitawag og exclusive religion or exclusivity sa ilang pagtuo, nga di sila gusto nga ma-contaminated sila sa gitawag nilang mga Hentil or mga pagano. Mao nang di gyud na sila makig-associate sa mga dili magtotoo. O mao tong centurion, iya sa nang gidawat. E lingiha imong tupad. Inamudawat ba ka sa imong sala? Awa ano? Inamudawat ka sa imong Oy, kita kusog kay mo justify magpakaron ingnon gyud nga angayan tang mobarog atubangas Ginoo. Kusog kay tang modiktar, "Ginoo, intawon ayuha ko, Ginoo, ihatag intawon ni." Nya magkalisod-lisod na kita, moingon "Ginoo, unsa man tayo nabuhat nako nga imo makong giingon ani?" Nya naay daghan kaayong sa wa gyud ang kuna, siging libak, siging pamakak, siging pangasaba, siging yaw-yaw, siging sinasina, sinasina ang mga colors buhok, sinasina ang mga badli sa kilay, sinasina ang mga colors naong, mga isulob. Nya di gyud mo angkon nga naa siya sa ang senturyon ni angkon, "Dili ko angayan." Mao na first nga pagtuong tinud-anay, kamaotang mo angkon nga wa tay gibuhat nga dili makita sa Ginoo. Mutuo ta na God is all knowing. Mao bitaw nga diri sa unang pagbasa niingon mangadto ta sa bukid sa Ginoo kay iya tang tudluan, pasubayon ta niya sa dalan. Pasabot ang Ginoo ray nahibaw sa future kay all knowing man siya. Ang past, present, future, determinado na na niya. Mao na kung unsay iyang isulti nato nga mo'y atong subayon, it leads to bright future. Nay moingon ako dinhi, "Pader, pwede ko magpabunyag og usab nako? Ngano man?" "Gubot kay akong kinabuhi, Pader, gubot kay tanan nako." "Nabunyagan na ka human na, Pader." Nya ngano mapabunyag makag-usab? "Aron duna ko'y bag-ong sinugdanan nako." Dili oy, ug hain karon nagbarog, animal kay ka karon, paminaw sa Ginoo. Paminaw sa Ginoo, i-lead ra kaniya padung ngadto sa dalan nga tarong. Di na ka mobalik ngadto sinugdanan. Kay haron kuno inig bunyag, cleansing kuno ba? Cleansing kay baptism cleanses everything baya na siya sa tanan natong sala. Past, ano na, original o personal sins. Oy, magpabunyag man siya usab nako, dili na ang kuna usa nga ikaw nakasa nya paminaw dayon sa Ginoo, nya subay sa iyang dalan kana. Ikaduha, niingon ang centurion, "Lord, sugo ako, sugo ako, kay ako musugo sa kus akong sundao, mutuman man siya. Inigingon ako, 'Lakaw dito,' lakaw siya. Ngari diri, moari sad siya. Sugo ako ug mutuo gyud ko nga kun imo kong suguon." Mahitabo gyud ang akong gipangayo. Magpasugo. Giko na be, lingi mong tupad na di ka supakiro, na di ka magsupak-supak. Ah, naipipila ninyo, ingon ako lingi, adi gyud mo lingi. Gaana lang ay ngano man, masinupakon. Reklamadon, sig palingi oy, sig palingi. Ana ba, di ba? Ingon ana man ta. Og di ta kauyon, di man kita mobuhat, pero ang kuan, ang centurion, officer siya, niingon, "Sugua lang ko, Lord, bisag unsay imong isulti, kay bawo gyud ko nga makaepekto gina sa akong gipangayo." Magpasugo ta. Dili kay magsigig panugo sa Ginoo. Kita kasagaran na ba nato magsig ampo, sigig panugo sa Ginoo, naanad na lang kita ana pagkahinugo. Ako nga ako yung gihangyo sa Ginoo kada misa, "Lord, unsay akong buhaton? Sugua lang kog unsay akong isulti." Dili na ko magpreparar pag magsuwat-suwat ko, magsuwat pa kog unsay akong ihumili. Sorry ha sa ako mga professor sa homiletics. Pero mamalandong ko, human moingon ko, "Lord, sugua lang kog unsay akong isulti." Nya usahay ang akong gisulti sakit para sa mga maminaw. Di ba? Masakitan mo, no? Oh, nasa usahay ang akong gisulti makalagot sa akong mga gisultihan. Ighuman akong sulti, mura sa kog kulbaan. Agoy, agoy, nganong nasulti man to nako? Pero moingon din ko, "Lord, ikaw ba yay nagsugo nako atog sulti?" Nya moingon din Ginoo, "Ayaw nagkabalaka. Total mamatay raman gyapon ka." Ah, nako aw bitaw, no? Ana. Mo nagsugoon ko sa Ginoo pagpabaligyag slot, baligya gidayon. Di na ko mag, "Oy, hinay making halin, Lord." Ya, ayaw nagsupak diha, baligya lang. Na kay mamalit aning nanimba. Ay, bahala nag kanang tanang naminaw way mo palit. Sige lang yung baligya. Kita ka nang naa diha sa mga malls, magbagting pamagay na sila nya magsigig ingon, "Oh, diri na, oh, kuan kuan." Wa man gani muduol ana nila. Ikaw pa ba nga naagi maminaw nimo? Oh, di ba? Na maginaminaw kani di arong nanimba. Wa di mo minaw nako. Nya nakadungog mo nga sige patag pamaligyag slot. Eh, sige ako mo baligyaan na tanaw na tong mohalin ba ni. Oh, ang atong SBF dag para taon ni sa atong kumbinto napatay 15,016 ka slots nga available, halinonon pa ni tag 500 pesos per slot. Akong hangyo ninyo, mga igsuon, gikan karon hangtod sa December 25, pinaskuhan lang nato ni San Vicente Ferrer, kay San Vicente man eh param ni sa atong kumbinto. Pinaskuhan lang, bisag nakapalit na mo, gahini ninyo usa lang ka slot gikan karon hangtod December 25, 500 pesos. Magtigom tag at least 500 pesos para atong ipalit og slot. Hilingay mong tupad ing na agree, disagree. Ing na kano ing na agree ka, disagree. Usa lang. Ngana lang kutob karong December 25, aron kining 15,000 ka slots din asa ni maabutan sunod tuig oy. Ato na sa ning hotdon. Oh, kana di ko mauwaw musulti ana kay gisugo ko sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer. Unya kung gusto mo challenge, naa ni 16 slot challenge, tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 333 ka 16 slot challenge. Nya sa atong sitio MM, katong atong itukod og balay, nakahimo naman tag mga 6 ka balay, 55 na lay kuwang kay 61 may atong tukoron. Sige patarog padayog tukod. Ang atong halin niabot na sa sitio MM, niabot nag 60,385 ka slots. Naa na lay, jutay na lang kayo, 9,615 ka slots na lang ang nahibilin, tag 100 pesos per slot. Akong ihangyo ninyo kay murag mao ni gisugos Ginoo, hotdon tanig palit karong simanaha. Di jud mo kagahin gikan karon hangtod karong birthday ni Mama Mary, December 8 mang birthday, ano, pista ni Mama Mary as Immaculate Conception. Pero i-celebrate siya sa December 9, dili na December 8 ang kuano, ang pista sa Immaculate Conception sa ato karong simbahan kay naigo man og second Sunday of Advent. So adto na siya sa kanang obligation gyapon ni siya, holiday of obligation, December 9. Oh, magmisa gyapon ta dinhi og daghang misa. Bahalag way manimba. So mao na. So kutob lang sa birthday ni Mama Mary, 100 pesos lang. Okay na ninyo? Agree, disagree? Oh, sige, palit dayon. Open naman akong GCash. Open na sad ang GCash ni Brad Bernardo or Brad Loloy. Open na sad ang GCash ni kaning ato ba dining official GCash accounts ba? GCash ni Remedios Ocaba, Mr. Remy, o ni Hinara Laborte, o atong finance nga treasurer. Mao na nga open na. Pila ra may pag-send og 100 oy. Ana, GCash. Ana, hurot na ni. Ako lang ning gisulti kay dunay kalipay sa atong kasing-kasing basta magsunod ta sugo sa Ginoo. Kana bang magpasugo ta. Mao na sa atong tubag sa Salmo, unsa to'y atong tubag? "Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo." Hain man ang balay sa Ginoo, mga igsuon, anaa sa labing ubos. Naas labing ubos, wa diri sa mga labing taas. Mao na nakakita sa balay sa Ginoo ang centurion diha sa iyang sulugoon nga nagmasakiton. Di ba ningon si Kristo, "I was sick and you care for me"? Nagmasakiton ang iyang sulugoon, didto nakita sa centurion ang Ginoo. Mao na iampo nato nga ang atong kasing-kasing makakita unta kining atong pagpangtukod og mga balay, ato ning paningkamot nga makita nato ang Ginoo. Kamong nipalit og CTUMM, kita sad mo Ginoo. Karon ang ato mga politicians, ato mga leaders, atong nasod nagsigig lalis didto sa Senate, diri sa Congress, diha sa executive branch, diri sa atong judiciary, sige silag lalis. Pero wa gyud ambot pila ka kabuk nila ang naglalis unsaon paghimog mga balay ang mga kabus. Unsaon paghatag og trabaho kining wa nay mga trabaho. Unsaon pagsumpo kining drugas nga mingkuyanap na sad ug daghan na kaayo karon ang naapektahan. Unsaon pagsulbad kining mga balay, mga lugar nga sige lang lunop, siging landslide, nga grabe na kaayog kadaot sa atong infrastructures, sa atong mga kaigsuunan o sa ilang mga agricultural nga mga panginabuhi. Wa kay ko kadungog pa ana nga naglalis sila. Mao na iampo nato nga kining atong mga leaders, mga political leaders nga mo'y nagkupot sa atong kwarta, bahandi sa nasod, ila untang gamiton sama sa centurion. Magampo unta sila sa Ginoo, muhapa unta sila ngadto sa Ginoo, magpatudlo unta sila sa pamaagi sa Ginoo unsaon pag-atiman ang ilang mga taong gialagaran, ang mga tao nga ilang gi-take oath to serve, to protect and to develop niining mga tao, katawhan nga Pilipino dinhi og sa abroad. Ana unta gilas na lang lingi sa imong tupad ingna mutabang ka sa inyong silingan, ingna mutabang ka. Kay ako moingon man gyud ko, wa man giusa nato nga way silingan nga naglisod. Naa man gyud. Ako naa sa koy daghan. Kamo nga naong ninyo, lisod naman gani daan. So naa gyud mo'y mga silingan nga mas lisod pa ninyo. Mutabang mo o maghinanaw lang? Mao na dili na lang ta mo sige tulisok aning ato mga politicians nga wa gyud pakabana. Daygo nato ang ato mga politicians kana ama sa uban nga nagsige gyud tabang ngadto uban, hilom lang, way suwat-suwat, way publish-publish, pero daghan nila nga magsige gyud og hunahuna las kaugalingon. Ang centurion naghunahuna sa iyang sulugoon og nagpakasulugoon sa Ginoo. Kita sad unta mahimo sa tang sulugoon sa Ginoo og moalagad sa atong isig katao.